Kada uli nako sa among panimalay. Check upon og simhuton na sa akong bana ang akong panty ug tabadiday. Pait kaayo DJ Sam kung makabanata og sobrahan kaayo kaseloso. Wa na sa lugar ug di na gid masabtan ang iyang batasan. Mao na ang kalidad sa akong bana karon. Nga tawgon na lang nato sa pangalang Alejandro. 33 anyos siya DJ Sam ug samtang ako 29 anyos pa lang. Tawagan na lang ko sa pangalang Cora. Duna nami duha ka mga anak nga karon naa na sa kinder ug nursery. Usa ko ka public school teacher DJ Sam. Kani akong bana nga si Alejandro, kanihini siyang habal-habal driver sa bukid, diin ko unang na-assign sa trabaho. Siya ang tagahatod og sundo sa ako kaniadto DJ Sam. Hangtod nga nagka-develop